CoSaMiDa. Welcome to Roro Food Plaza. Basura! Kadaghan sa mga basura! Wa sila kabayo kung asang paingon! Tanawan ninyo ang bati nga epekto sa inyong walay disiplina sa paglabay sa inyong mga basura. Atong limpyuhan kay maguba ang kadagatan. Dali na mga katauhan sa kultura, palimot panggaon o limpyuhan na basura, pili ilabay sa bisag nasap, kamayayong o magahiusan at pagmahal, respeto, disiplina, dali na manlimpyo na ta, sa pagtinawang ay karapusan makaputa. Kalikupan ug katawan, garbo natong tanan. Busa kadagatan ang pingan, kay kini grasya gikan sa kahitasan. Ikaw
Contingent Number 1, Nagkahiusang Kabatan-onan sa CoSaMiDa. They would like to say thank you to the following: Cluster Barangays, Cogon, San Miguel, and Dapitan. Head of Delegation and Barangay Captains, Honorable Danny Villaspeed, Honorable Arlene Belling, Honorable Francisco Anok Jr., SK Chairperson,